Tsada kayong view. Fogs. So magsugod ta karon sa akong first vlog, pero diri sa balay, sa gawas ta mag-vlog. Medyo ulan karon, ay taligsik di ay, pero okay lang. Kay ang plano nako magkuan, walking man. Start na din kog introduce sa ako ang kaugalingon. Pero di ta di sa balay kay gabi ka kuan saba kaayo. So tara guys. Ma, gawas ako ma. Mag-walking sa ko. Ah. Asa ang mga balay? Why mga balay, Brad? Gabi gihangak naman ko. Woo! Okay, game. Asa naman taan eh? Indahag, muna ning indahag. Ay, salamat dalan na. Welcome guys sa akong channel sa Kabantaw. So katong bago pa lang diri, wala pa naka-subscribe, please subscribe sa akong channel. Dayon sa mga gusto mag-like sa videos, katong ganan sa mga videos, like lang gihapon ninyo. Dayon share, comments sa mga videos nga akong i-post. Mao ni ang akong first nga video nga gibuhat. So ako di ay si Jeff Rama, taga Cagayan de Oro, aspiring vlogger. Sa Instagram, Kabantaw gihapon, and then sa Twitter, Kabantaw, and Facebook page is Kabantaw. Please like my social media accounts, guys. So it's hard for me to start a vlog kay walay gear. Ayan. Saan niyo magyawiran? Kaning nga vlog is gitake na ko nga challenge para sa ako kay video creator man ko sa unang panahon. Na-feel yun na ako nga kanang kuan ba, gusto gyud na ako magbuhat og kanang video. So nauso naman ning vlog, makiuso ta sa ilaha. Apil po dag vlog. Support ato ang community sa vlogging. Siguro nabantayan ako sa Visayas o Luzon is kanang power na jud kay ilang mga kuan, ilang vlogging community dito. Ang mga vlogger kung TV, Wildasovich. Daghan pa kayo mga vlogger diri sa Cagayan de Oro nga dapat ma-discover. Yan. So support nato ang mga vlogger sa Cagayan de Oro. Lingkod sa ta diri no kay kapoy kayo baklay. So actually layo jud kayo gikan sa among balay padulong diri. So mo ni ang murag highway siguro sa kuan. Likod ni siya sa Indahag. Ang among balay tunga-tunga mi sa Indahag ug sa Kamamanan. Yan, so medyo peaceful diring dapita. Makita man ninyo, wala pa kayo mga balay pero daghan na mga kanang kuan relocation area diri. Nasa Indahag phase 1 o phase 2 dayon sa Kamamanan dayon. Shout out dira sa mga taga Indahag no og sa barangay Kamamanan. So, kung gisa itong mga vlogger dira, pataas na! Nandito na ang mga taga Cagayan de Oro! Padayon lang sa pag-vlog. So, sabtan na ako, murag kuan. Daily journal nimo ba, pero in video ang vlogging. Or kanang mga mapuslan yapon nga mga kuan. Mga butang nga naay matunan ng uban nga mga tao nga ma-share nimo sa uban gihapon. Ang gear di ay nga gamit nako is iPhone nga 5S. Dayon na ako'y tripod nga tag 300. So sa CDR King nako ni siya napalit.
Online na ako napait ang iPhone 5s. Wala pa tay mga nindot nga camera, wala tay laptop, wala tay computer nga pang-edit sa kuan video. So mo na nakaingon ko nga challenge gini sa ako kay cellphone lang ang gamit. Although tanan mga vlogger nag-start sila sa cellphone lang gihapon. Sundon pud nato ang ilang gibuhat. So hangtod nga nakatigom, nakapalit din sila og camera. Dayon kinahanglan consistent gyud sa kanang kuan imong ginabuhat. So ganina pag ana na ako sa camera, pag start na ako vlog murag awkward gyud kayo. First time sa akong kinabuhi mag-vlog. Siguro katong mga kuan, katong mga vlogger o katong mga first time dira, ma-feel siguro ninyo ang akong na-feel. Awkward jud kayo. Pare sa giingon sa mga vlogger nga mura kag buang, mura kag gago, gastorya sa camera. Nga walay kuan, nga walay tao nimo gastorya. Pero enjoy lang. Pinakauna pa man nato ni nga vlog. Diri sa ta sa kuan Mingaw. So kung maanad na tawag ka ng kuan, hawid sa tripod nga ga-vlog. So dito na nanta sanay mga tao na makihalubilo na dayon ta. So sanay-sanay lang sa ta karon. Sa nasabtan nako is sa vlogging dapat na kay niche or niche kung sa Bisaya pa. Ito dapat pilion nimo ang imuhang niche. Sa Bisayaan ang niche. So sa ako lang nasabtan, pilion nimo ang strength nimo. Like for example, kanang mahilig ka sa music, dapat ang vlog nimo is more sa music. Then kung mahilig ka sa sports, kung for example sa basketball, sa volleyball, so mag-start ka dira. Then kung mahilig ka sa kanang editing, dira ka mag-start ka kuan, edit vlog about sa editing. Then kung mahilig ka gitara, so dira ka kuan, start nimo magkuan video gitara, mag-covers sa kanta. Dayon mahilig ka sa online games or sa mobile games, magbuhat ka video ana tana. So tanan nga mga kuan hilig nimo or kanang gusto nimo buhaton, kanang willing jud ka sa imong kasing-kasing kanang buhaton gid nimo siya kay mo na imo ang kuan vlog. Sa ako lang nasabtan para lang sa ako. So, ang niche nga para sa imo mao gid ang imong kuan himuon kay in the long run man good kung unsa ang kanang love gid nimo, dili man gid nimo siya boyan. So mo gid na imong buhaton, dili ka malaayan, dili ka ma-boring, dili ka kanang sumhan kay love man nimo isa ka butang. Karon kay naa naman gid ni, vlogging naman gid ni. So gisugdan naman nato. Wala nang bawian. Tuloy-tuloy lang sa Tagalog pa. Na-realize nako sa kuan vlogging, murag isa pud siya ka outlet ba para mapagawas nimo imong kuan bitaw inner nga self. Char lang, inner nga self good. So ma-express nimo mang kaugalingon kay kung kuan man good, like for example naka sa school or sa work, dayon gusto nimo i-express imong kaugalingon, medyo naay mag-restrict sa imong kaugalingon ba kay kanang syempre kinahanglan nimo ibagay sa ilaha. So sa vlogging, kamera ra imong kastorya, buhos tanan. So tanan nga imong kuan gusto istorya, tanan nga imong gusto i-express, gawas tanan dira. So siguro mo na ang advantage sa kuan vlogging, no? Outlet gihapon sa ato. Murag masanay na ko magatubang sa camera perminti. So kamo na i-adjust sa akong ngipon no? Yung mura nagrabit. Yilo pagid kayo. So ang gamit nako sa kuan pag edit sa mga videos is iMovie lang nga kuan nga app. So hopefully makisama ang iMovie sa ato. Kay gitry na ko ang KineMaster, murag kinahanglan pa magbayad
So wala man tay budget pa. So kinahanglan nato og kanang mga walay bayad nga app. Dayon ang pag-upload dayon nato sa kuan mga video is every weekends, Friday, Saturday, Sunday. Dayon ang atong time lang nga makabuhat og video as sa karon is kanang Tuesday lang gyud kay day off man nato na. So kinahanglan po nato mag-work kay na pang foods ba. Kaon. Dili lang siguro nato tapuson na atong video no. Okay. First vlog ever. Thank you so much sa paglantaw. So shout out day ka Barney. Luigi's Cabarnerians. Siya ang isa sa nga nagpa-inspire sa ako ang mag-vlog. So my dear friend, a vlogger. Hope nga makauban ta, mag-collab ta, makauban ta sa video. Next ng mga time siguro kanang makaset na tag schedule. So Barnes, andaman na mga pagkaon ni Monera. Lamutakon na nato na. So kita-kits pohon Barnes, and then thank you sa pag-encourage, pagiging inspiration sa ako ang mag-pursue aning vlogging. Kay kung wala ka padayon lang sa pagbuhat o videos, and then nindot man ni iPhone 5s nga kuan ba, camera ba no, ayun. Yan. Nindot marinig ko ang kuan iPhone 5s. So thank you iPhone 5s. Hope na makisama ka sa ako And then daghan pa ta mga kuan buhat nga mga video nga makatabang sa uban gihapon. So please support mga vloggers sa mga Bisaya, especially sa Cagayan de Oro kay daghan ta diri. Ang isa di ay nga kanang kuan ang nakita nako nga nung dali ra mag-boom ang kuan ang vlogging community is ang pag-support sa usag-usa ba. So kanang kinahanglan positive per me dayon, support each other og magtinabangay pod dayon. So ana lang, thank you so much guys sa paglantaw.